Maayong gabi kaninyong tanan. Ang gwapa nga babayi, natindog sa inyong atubangan, halin sa divine nga simbahan. Akong gisakay, kay tapulan man kumubaklay, aron lang makalampot sa sining nga simbahan. Aron lang makapamati sa pulong sa Ginoo. Ug masaysay ang pinalaybay nga ako natun-an. Ug karon ako nang sugdan, hinaot inyong pamatian, aron kamo may matun-an. Ug dili masaya nga akong laway, nga gilabay sa inyong atubangan. Katahong sang tema nga ato napilian, nga nagasiling no turning back. Ug sa Bisaya, ayaw lingi, kay base ikaw mabungi. Hinaot mga kauturan, di na nato balikan ang mga daotan natong binuhatan. Kay base di ta makabalik sa iyang ilan. Ug maoy hinungdan nga di ta makasulod o makapuyo sa iyang mansyon nga bulawan, nga iyang giandam didto sa kalangitan. Busa ang mga kauturan, atong padayuno ng atong nasugdan. Pag-alagad sa Ginoo, atong iseryoso, kay wala ta kabalo kung asya dinhi mo adto. Mga kauturan ko, nga mga gwapa o gwapo, dili nato kalimtan ang gihambal sa atong speaker nga ambungan. Ug ayaw ipalabo sa pikas dulugan, kundi atong itatap sa atong dughan, ug igagabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Mga kauturan, ang binalaybay nga ako natun-an, ako nang nasaysay sa inyong tanan. Busa, akong tapuson, kay may magsunod pa sa akon. Ug hinumdumi ang hambalanon nga akong gikaingon. Huwag kang lilingon, masisira ang buhay mo. Madamong gid nga salamat, ug maayong gabi kaninyong tanan.